Hilak ti dia. Sumpah gan sing harun. Sa ko ni hilakan ko no. Yo balik naman ko, laban na buta. Hi everyone, maadjong gabi Gabi na mga drone kay alas 6 na. Karon di adlaw Martes, pizza 4 sa buwan sa Oktubre. Unja. Kuan natay bad news. Kay karong adlaw mao na kanang balik na mo sa Philippine Heart Center kay kuan ron si Tiri itis og sa bati pulmo. Pulmo ba niya karon dapat? Pulmo. Karon ta siya itis sa pulmo. Nja. Subo paminawon kay nay bad news. Nja. Tanan namong mga schedule na-move og dugay pa. Na-move og 1 month. Kapin gikan karon no na nga. Kanang kinalamian jugado ihilak. Pero kay hindi man jud ta makabuot. Pagbuot sa Ginoo nga kanilaging nahitabo nga ang giingon nga bad news kay namubtanan ang among ang kuan pa clearance. Hindi imbis kay mao na lamenta to pulmo og EEG karong simanaha namubtanan anapas November 15 ardugadya pa isa pa ka buwan gikan karon kapin. Nja ako man kog nahugno kay na-excited na ramenta ko kay hapit talaga mahuman. Naghuwat na lamang may schedule si Tiri gano sa gijang surgery. Diyan malagi to guys nga. Wadade lang ining mag-una-una tag excited. Kay naday maabot nga lain na pong pagsuway. So, mamang tayo mahimo kay mama nag-iingan nga everything happens for a reason. So, mao na nga dawaton bisag sakit ba? Nga marag grabe ka na disappoint me nga nga to lagi na bad news inja si Tere ray mo pasabot ninjo dan na insang ang bad news nga ang giingon ninjo inja si kuande ay Ate Ruby naka-decide siya nga muuli grabe samot po kog ka hila kay muli naman sa Ate Ruby ugma kay lisod man og dis ate muuli inja na ba dyan na si Jay estudyante anak no kabuok inja Napo si Jay trabaho dito Cebu. Hindi ba si kasukan si Jay sang amo kay si Jara baday katiwala sa mga pananom sa dang amo nga to sa ibang bansa. Ginagawal si Jay kay basig makabayad hinon kuno si Jay mga katulaging mga pananom kuno arang kamahal. Jawa na natin man kay nasa dari. Isa na si Jay kabuan dari pud kapin. Yung tanan namang i-process nga papel kay ma-move man lagi og isa pa kabuan gikan karon. Mo na muli na lamang sa Tirubi. Kami nang duha sa Tiri dari mahabilin. Mubalik ko guys. Pero mubalik si Ate Ruby. Kaya na may mga lik-lik ka naman po din November 15. Pero pa November 15, mubalik ka sa Ate Ruby. Basta kay mawara si Jadari 1 month. Mana nga, kumbati dyan din alita dyan. Adyan dyan pa, luda-luda kay warabas Ate Ruby. Okay namin nun po guys. Kaya nasa Ate Ruby dari kay napay time nga magsalig ko kay Diyan malagi pong akuhon ng mga buhatan. Karon gani, imbis kay mulagan sa ugma, si Jajin pasali akaw, si Dako ni mulaba. Diyan manglabhan daang kong labunan. Nga naman sa ati kabutan, din ka adyo, supportive na mo. Lajid. Hilak ti dia. Sumpah gan sing harun. Sa ko ni hilakan ko no. Yo balik naman ko, laban na buta. Kung ano kapag guys ka na. Napo ko ipagkatalawan ba mura ko naisagrag ko nga sa Ate Ruby. Isig. Hindi. Ano dyan nakailakon? Muli naman sa Ate Ruby. Di mo laban. Laban mo ko makailakon dyan ko. Sama na. Hilakay na ako. Hilakon na bago ko pero laban na din ako. Diyan guys. Shout out di ay ni Ma'am Yuning Ayop. Nga grabe na siya ka bautan sa among pamilya. Hi, Ma'am Yuning. Shout out ni Ma'am Yuning nga nasa Italy. Daghang kadyong salamat, Ma'am. Njade, guys.
Kay muli man lagi si Ate Ruby nagdadali ko. Kay si Ate Ruby kay kuan man kalit-kalit na pug jang desisyon. Kay ganiha lagi. Lisod lagi ko. Ganiha lagi katong pagkaibaw na mo katong bad news si Tire mo explain adto. Ni desisyon di sa muli. Unsa man ako nagdadali ko ngadto si babaw ni malit ko kanang among taon ni Tire ari. Kay ugma kami nang duha di na radyo ko kalakaw ug ladyo kana madugay-dugay ko kay di lagi Tire ka kumpiyansahan nga bijaan nga si Dara. Sa mao nang isag hapon na nagdadali ko kuan palit. Yung palit day ko kuan saging kay kasi Tire ganahan din saging lakatan. Ja namalit ko kuan. Ja. Basta gibas ko ninyo guys ha. Sorry jud kaadyo. Lingaw na. Yung palit ra ko kuan nga di na ganan di mo gani parat ganahan ko kanang movie karamel nga ni ba. O kaning Rixie, imagine ang pinaka-favorite. Hindi ko ganag parat si Puja. Lora ba ni guys ang ipalit? Yung palit naman ko disposable kay kang nabi kami salin-salin nga pagkaon nga di maurot. Ado nang nakoy kabutangan mo nang palit ko gani. Puja. Ano ba nang ipalit? Yung palit ko gluya, di ada ko kadyo. Yung palit ko gluya, kay maghimo ko ang buhatan o kuan, kani lemon tea. Lemon ang luy ate di ay maghimo ko otro kay kanang hapong paimnin si Tiri ani. Inja. Yung palit ko kuan, kanang din ang gipalit, kanang din mga basic needs. Kanila lagi nagdaginunta sa tong kwarta, di man ta mag palit-palit rabi sa ginsa nga di kinahanglanon. Kani kay basic needs man din kay pang hugas na sa plato. Hindi na ko i-share ninyo guys. Nagtipid ko ron. Di sa ko nung kumugamit og sabon humot. Kani sa lamang ko niyang gamitin sang lawas si sabon perla. Kay sa una guys, nakanumdumang ko kato pang mga grade school me. Kani laging lisod mi kaadyo sa mga ang pamudyo sa una sa kami pa mga grade school hantod pag high school days na lisod kay daghan mi okay ra na mga magsabon may nga ni perla nja o wagalay perla magsabon na din mig panglaba mga nakaroon nakanahon ako nganong nahimo gali na mo sa una sa grade school o high school days nga magsabon mig perla nganong di man mahimo karon para tipid mani among gamiton sabon okay ra po stiring nga mo sabon mig perla barato lang rikadyo guys kay kuanra sanay kaya ra ba ni presyo 15 pesos ra nja kani nipalit po ko ganing Sunrox kay si Tiri lagi ug ako mag-mins mi ba ug na kay menstruation gamitin kay mga pantig mopalit ta itong Sunrox mga daot ag color man ang gipalit ko an color sip yung sabon nja nipalit po ko kuan guys na sabon nga bar og powder na Ariel nja gamay mo ko gipalit guys nja gipalit dito kuan gipalit ko mga dilata kaning kasi Tiri di ang gipalitan og ngani na kaning pineapple juice ang gipalit sa Tiri ani kay kuan man pud siya good for the heart ang gipalit ang duha ka buok di ko pud nagdaghanan guys kay napo tay gastuhon sa nagdadlaw di pud mag-hurot-huroto na tagpamali Nandiyan palit kong dilata. Kay kanang siguro ko ba kay nandiyan nga na lagi nga may masudan, madadali, madyo nang naidilata kay di rabasteri lagi kabijaan. Uli lagi sa ruby. No, nang palit na lang ko na daan. Paano po ni tuna, mechado. Nandiyan, si Tiri po. Ganahan si Jaga ng sardinas. Palit po kong sardinas. Kay dari sa mong gistihan. Daura danig palitan ng itlog. Bugaw sa kananas kanang nay among pultahan na day tindahan. Mo nang di po kadudagan ng gipalit kay palagi daghang mamiso. Nga lisod po palito na ang daghana. Nga kwarta ra ba kay budgeted ra ba? Dawa para lumikay ba kanos ami dinik tutod sa Manila. Mura rin yung ipalit, puro rin yung mga basic needs. Diyan ko ibasin yung nga pila lagi dari.
Kami sa pula. Amo po ng glasteri, hindi mo po ni parat. Kay mama ko din yung favorite. Tuan, agarang litsi. Di na bawal noon. Litsi og movie. Okay ra na. Agbawal na parat. Nila. Dahil po kayo sa kasakong bugas. Kaso naman yung sa kasako, pero gamay ni sa kuha. Ato naman nga, lugaw-lugawon, ano ba? Kuan ganda ni sidya guys, 5 ni sidya ka kilo. Hindi kay. Karon mo po ni kapalit. Di palitan mo dyan misang uya, 25 kilos tas niagi. Hindi ka nilaging rice kay mamalagin na natin ang kanunan 3 times a day. Hindi, nahurot na to. Hindi palitan po mo dis naging adlaw, pila ka kilo. Nahurot na. Nagpalit na po ko sa kasakong gamay. 5 ka kilo. Okay na ni kay di magsipod mo mga dagkag kaon. Hindi guys, na ko i-share ninyo, makakarap lagi kadyo. Ang mga presyo, grabe. Sama lagi to guys, ba nakaratrakos mga presyo, kaya hanggang 1,000. Ang ginuwag 1,000. Ang na, sukli kay ko naman, 185. Ay, sadatin. Ano da? Karanay, ang presyo po na rilagis Manila, mahal po. Ganina din, ipalit na ikukuan na naka-share ba. Ganina, sa magulay na mo, gikan sa Philippine Art Center, kaya malagi may nakaluto pagsudaan, nipalit ko bangus. Natinga ako sa kananay, nipalit ko sangkap ba para sa pangsigang. Ang kamatis, 2 ka buok. 15 pesos. Na, tinga di ko wala. Halag mga palito nun karon sa kadkunas katong nagbagjo bitaw. Mahalag mga pandari, mga gulay-gulay. Salamat na maghihapon tas Ginoo. Balag mo reklamo ta mingag mahal kay bisag sa kalisod na pa maghihapoy mahimo, na pa maghihapoy ipalit. Diya shout out dai ko ni Ma'am Yuning Ayop nga tagbilaran na si Janja karon na si Just Italy. Shout out Ma'am Yuning Ayop. Hi, Ma'am Yuning Ayop. Kamusta? Diya guys, gabi naman magdungag para ba ko panihapon. Di ta magpasulabi dan ni gawit kay karanay magdungag sa ko. Kaya si Ruby lagi bisag gabi na mong laba maghihapon. Kay maluoy sa grupo sa Janaho nga nailabunan nga daghan ninja mularga na sa ugma. Ninja kuan ra ba ko kanang nay wala gitong giingon katong Des Ruby dari sa kabuan. Mura pa ko nagsalig kay di lagi nga kuhon. Hindi ako nun po, di man po ko yung tapuan kay mulihat man dito, hangal dito mulit, mabuntas. Kadto lang malaging Des Ruby dari, kay grabe na siya maroon po nagkilat ng ligot. Karon muli na sa ate. Kamera. Ha? Luwi naman ta. Di ba? Luwi na mo kami dani, kay kami nagduha. Okay na guys. Diyaman na to, tanaw lang ako mos vlog na ito reverse, kasi diray pasabot ug sa tayong buti pasabot nga nayon ko nga ma-move tanan namong schedule. Isa pa ka buwan ka pindikan karon kay nalagi bad news ang gingon nga awa na mo dahuma nga ingato di ay. Sumara to guys, kay magdangag lagi ko lain san ako. Sila mo kay dangdang ako nagdangag. Daghang kadong salamat sa mga tao nga way undang nga nagsigig suporta din ang mga kanang ipang-share sa among mga daily vlog. Unja. Daghang salamat kaadyo sa mga ning subaybay bisan og kanang abadi lami. Unja nagahapoy ning subaybay sa among mga gipangbuhat diri sa Manila. Sa among mga lakaw sa kanila ging among misyon ni Tiri nga hantod karon no pagajud na human. Daghang salamat kaadyo ninyo. Kay bawo na magsikin sa mong tinuray gajud nga nagsuporta namo dira sa hang channel pati sa mga isuon. Daghang salamat kaadyo ninyo inja. Kananay bagamping mo ug asa man mo karon. Bye-bye. Ay, wag mo pa din ko danite. Limon, nasa na mo unya ay.